Siguro ana Di sir ba? no naapoy kay dakong kalangbigitan ang ilahang magtutudlo. In short ilang pastor kay na magud na mabasa pero wala gid na gitudlo sila kay kanang naa na pud guro na sa ila murag kumbaga naapil na siguro nag-briefing ko sila kay bisan pagpasabton bitaw, bisan pagbasahan na tog verses and chapter dili gid nila dawaton. Siguro isa Mm. pud na ang panudlo sa ilang mga leaders sa simbahan tungod kay ngano ang miyembro mo refuse man sa pagdawat niya ng chapter ug verse kung tagaan. Ang mangdang maliki, ma'am, dili na gyud na siya mabalik pagka mapurma siya. Gawas kung tawag ini na ay tao nga mukuhaan na niya baluton na siya para katong iyang liki dili gid mo liki og dako. Kana man mga amigo nato nga naa na sa gawas simbahang Katolika, mura na sila mangga nga nangahulog nga nangaliki. Muna bisan unsaon nimo pagpasabot, pasensya na ka sa kong term mga mama, bisan Yes, yeah, na po. unsaon mo pagpasabot, basic grammar, history, di na mo tuo, ngano man liki naman, liki. So man pasensya ako mo prangka ko kabalo Oo. magin mo sa kung baba. Yes, yes. Liki. Liki. So bisan pag isa nimo okay ni ha kinang tawag ining for example kani I and my father are one are a plural na ha so refer na sa duha ka person. Di na mo tuo. Ngano man naliki. Dili jud. Na Dili jud. history ang giingon sa kasaysayan si Kristo mao magtutukod sa iglesia Katolika. Di na mo tuo kay instead mo tuo sila sa history dito sa story silang pastor. Oo. Buhat na sa mga taong liki. Bisan pagbasahan nimo kanang Bible o kanang mga history kay dili gid sila moto kay moingon napa na isa nga moingon sila sir nga ang Katoliko daw bunga ra daw sa history. Oh, ang pagtulod sa Katoliko bunga sa mga history, sa mga referensya lang. So implied gyud di ay nga niangkon sila nga kanang ilahang pundok anak na siliking kawayan kay wa may kasaysayan bisan ganit amigas na magani kagwalingong kasaysayan how much more sa iglesia gitukod ni Kristo. Ikaduha, so mapala sa balaang kasulatan ang Dios magtudlo pinaagi sa kasaysayan. Kanya di na lang sila mo sa kasaysayan o di ba mo na kung nila liki gyud liki. Oh, sir, nanang unsay kalahian sa work out your own, salvation sa work for salvation. Kanang giingon nga work out for your salvation, buti pasabot kinahanglan ka mo cooperate sa gitawag og salvation. Kung sa mo to ang gigina ba subjective salvation, kinahanglan tang mutubag si Kristo gibitay sa krus. Pag humagbitan sa krus okay na to, luwas na ta dili oy kinahanglan tang gitawag og mudawat og mutubag sa kamatayon ni Kristo dito sa krus. Kinatong dawaton di ba? Kusog na sila mingon nga dawaton lang nimo si Kristo, imong personal nga manluluwas, luwas na ka. Gipangluasan ra mo oy. Ano sa aram niya dawaton ka na mo lingkod lang magtungog magpitok-pitok inyong mata. Tuon na mo luwas na mo. Dili. Dili mo nang giingon nga trabahuan ang imuhang gitawag og kaluwasan ngano man kay ang Kristo nga manluluwas naghuwat na anus ani mo dawaton. In what way? Nami gitudlo ang balang kasulatan in what way sa dawaton. Una na ay bunyag, na ay kumpisal, na ay santos nga Eucharistia, mo ni pagdawat ato niya. Pag di na ito buhaton outside ta kang Kristo, ingon pa ni Kristo, San Juan 15:6, ang dili magpabiling kanako may sama sa usa ka nga putlon ibalibag malaya hangtod ni dauban.